Inahana amakan pa kini ang sugilanon sa 46 anyos nga single mama nga nakuronahan isip rin nanay o reyna nga nanay sa DSWD. Apan luyo sa korona ang iyang mga sakripisyo sa pagbuhi siyang 5 ka mga anak ug ang serbisyo ngadto sa katawhan. Sayra nato ang istorya sa inahan nga nagpakaamahan siyang mga anak pinaagi niining report. Sa gipahigayong search for purpose rin anay gisalmutan sa 8 ka mga kandidata gikan sa mga lalawigan sa Central Visayas ang pambato sa bago lungsod sa Asturias nga si Mary Jane Opley ang nakoronahan. Kasakit ang next ana is kalipay man sir, failure, success. Mas maayon nun nga failure daan kay success na ang kaatbang sir. Luyo sa kalipay nga iyang gibati nagpahipi ang iyahang sugilanon sa pagpaningkamot sa pagbuhi siyang 5 ka mga anak human namatay ang iyang bana. Bisan unsang bugat nga trabaho sa umahan, manglukdog sinakong produkto, basta lang makakwarta aron dunay magkaon o makapaeskwela sa iyahang mga anak. Ang magpugos ko sa bata sir, nya kanang muhilak man siya, nya magpugas ko akong itakin diri sa luyo sir. Nya while igagabi magtanom kog humay kay volunteerism man sad ko sir ba. Mag-headlight ko alas 2 pa sa kadlawon sir para lang nga makagahin kog oras nga bisag wala bitay kanang kwarta nga mabalik na ko sir. Ang ako is nakatabang ko sa komunidad bitaw sir. Lisod man na iyang kahimtang apan dili kini. Makababag kaniya sa paggahinusab sa iyahang panahon alang sa magtabang sa iyang isikataw nga naglisod usab sa panginabuhi. Barangay volunteer siya nga nagdawat og ginagmay nga honorarium. Si Mary Jane usa ka 4-piece beneficiary nga go beyond the limit ug gigamit niya ang pay it forward nga prinsipyos kinabuhi. Kay natabangan man siya sa kagamhanan, gibugtian usab niya kini sa serbisyo ngadto sa mga sama kaniya. Labaw sa tanan, gipanghimugatan ni Mary Jane nga di lang suga sa Pinoy-anan, kundi haligi usab ang papel sa mga inahan nga andam magpakaamahan tungod sa gugma sa mga anak. Gihatagan sa gug opportunity nga naapil sa purpose so dako na gid kaing tabang sir nga naa ako'y kaagapay ba murag maobi silbing partner nako sir sa pagpadako sa akong mga anak niya. Mapasalamaton jud kay ko sa programa sir nga tungod ana dili lang kay money kung dili nabaid sad ang akong mga pagtulun-an sir. Empowered mothers, especially empowered mothers so nga naghatag og naay dakong contribution po diha sa ilang komunidad pinaagi sa ilahang pag-volunteer diha sa ilahang barangay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.